mabulukon o makahuluganon o haom ang pagbasa karong adlaw niini gitawag installation. Paghatag ka na mo padayon sa katungdanan sa pag-alagad sa katawhan sa parokya. Dili lang igo nga nakamata nga Katoliko umabot sa kamatayon, naay buhat sa pagpangalagad nga dili lang ang mga tinun-an, ang mga kaparian, kundi kitang tanan nga mopadayon ni ining buhat sa pagpangluwas sa atong pulong, sa atong buhat, sa atong sinuldan tanan, sa atong binuhatan nga makita gayud unta sa katawhan nga madasig sila asa ang pultahan sa langit o kinsay natagaan niini nga mga pil ang tanan pagsunod niini gitawag panaw sa paglaom balik ngadto sa Dios. The power and authority to continue the work of salvation started by Jesus Himself o ipadayon sa mga tinun-an, sa mga sumusunod o sa tanang binunyagan, apil na kita usap. Ang Yahweh ang simbolo sa pag-abre o pagsira. Dili lang sa ordinaryong pultahan, sa atong lawak, sa atong balay, sa atong sa panadiha, kundi lawak sa kaluwasan. Kaya nag-abli ni sud ang Dios, ni gawas ang Dios o kita musulod o mugawas usab sa maong pultahan. Nga gibilin ang maong Yahweh dili ni bisan kinsa, kundi sa mga tinun-an, sa mga sumusunod ni Kristo nga nakaambitan ini. Mahimong likon ang identity diya sa katilingban o sa simbahan kung ang maong identity mutukan sa responsibility. Apan kinsa sa unsa manggihatag nga katungdanan sa Dios kanimo, kanako ug kanato aron nindot ang panaw sa paglaom balik ngadto sa langit ng Amahan. Manang manawagan ni mga pari, please help us, support us, pray for us, and never kill us.